Ang tinuod nga magbalantay sa mga karniro. Juan Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 6. Misaysay si Jesus kanila pinaagi sa sambingay, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga kon ang tawo musulod sa turil sa mga karniro apan dili mo agi sa pultahan kon dili didto hinuon siya mo katkat sa kural, kanang tawhana kawatan ug tulisan. Apan ang tawo nga musulod agi sa pultahan mao ang tinuod nga magbalantay sa mga karniro. Pasudlon siya sa tigbantay sa pultahan ug ang iyang tingog mailhan sa mga karniro. Tawgon niya ang iyang mga karniro sa ilang mga ngalan, ug giyahan niya pagawas. Kon tuwa na sila sa gawas, muuna siya sa panon sa mga karniro ug sila musunod kanya tungod kay nakaila sila sa iyang tingog. Dili musunod ang mga karniro sa tawo nga wala nila mailhi, magpalayo hinuon sila tungod kay wala sila makaila sa iyang tingog. Gisulti ni Jesus kanila kini nga sambingay, apan wala gayod sila makasabot sa kahulugan niini.